Junior gyapon. Dili gid na Ay, senior. walang senior. Ikaw ato nga gipasalamatan ang Ginoo sa adlaw nga tawag ni Elder Boy Peter. Ato mga pag-ampo nga mahimong mabungahon ang kinabuhi, malipayon, malampuson sa mga tinguha, kauban ng anak, sa mga atong gid nga ampo nga manaa ang kalipay, kabasog sa panglawas kay sa sinta na. Kaya basta mag-60 na kuno mag-double B na. Mga double B na. Kaya mga bunga-bungaw na. Kaya bungol na. Pero ato mga pag-ampo nga healthy rin gihapon si Elder Boy kay mao ni usa sa mga siligando na to sa Board of Builders. So mag-ampo ta. Pila ang pagkaon. Ha? Gamhanan namo nga Ginoo. Salamat o Dios sa kahigayunan nga aniya kami ni nga panimalay alang sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Elder. Amo nga pagpasalamat Ginoo sa imong kabuhat kaniya sa iyang sa 60 anyos karon nga kasaulugan uban sa pamilya nga nagapangga kaniya banusab Ginoo sa imong paggiya ug pagpanalangin kanunay sa iyong mga panginabuhian mga pagpaningkamot. Among nakita o Dios nga iyang pagtuo nagagamot gayo diha sa iyang kaugalingon diha sa iyang adlaw nga pagkinabuhi bisan pa sa kapito sa panahon nagahatag siya og panahon sa imong mga pulong. Amo nga giampo Ginoo nga magpadayon kini ug mahimo gayud kini nga sumbanan sa kinabuhing Kristohan. Panalangin ni Ginoo ang iyang kinabuhi. Lagi siya sa mayong panglawas, kalantip sa pangunahuna, ug mapadayonon nga kadasig sa pagpangalagad sa imong katawhan. Uban ni usab ang tibuok nga panimalay Ginoo. Diha sa iyang pagtumala kauban sa iyang mga anak, sa iyang katikas, among pag-ampo Dios. Nga ikaw magapanalangin kanunay kanila diha sa kalipay, diha sa kaabunda nga kinahanglan nila ug maingon man Ginoo sa ilang pagsinabtanay sa mga kanunay pagtinabangay sa mga gimbuhaton. O Dios, ekspresyon sa pamilya sa kalipay kining panalangin nga amo karon nga pag-aambitan. Ginoo, among dawaton kini nga pagkaon uban ang pagpasalamat kanimo tungod kay ikaw lamang gayon ang tinubdan niini nga mga panalangin. Busa, salamat sa mga katawhan nga nagadalit niini, sa nagaandam niini. Kanamong tanan Ginoo nga moambit niini, maanaa ang pag-ila nga ikaw gayud ang tinubdan sa tanan namo nga nadawat. Busa, among ibalik kanimo Ginoo ang mga pagpasidungog ug mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Birthday to you. Happy birthday. There shall be showers of blessing. This is the promise of God. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops on us are falling, but for the showers we plead. Happy birthday! Once again has come your birthday. Once again that time is here. What a love
has given you one more year. Thank you.